Si Governor Cagas mga igala, duol yang dughan sa mga Muslim. Gani, naatay opisyal head of office sa Kapitolyo nga pure Muslim. May buntag ni Ma'am Desame Sanchez Buat o Desame Buat Sanchez. O niya, mga Muslim diya sa Malalag o sa daghan pa no nga mga areas sa itong probinsya sa Davao del Sur, daghan na kaayong mga Muslim nga dunay livelihood or natagaan og livelihood ni Governor Dodo Cagas. Dili na ko malimtan diya sa Malalag, mga bangka itong ipanghatag, mga Muslim ang mga tag-iya. Mapalapit ng puso ni Governor Cagas sa mga Muslim community din sa to probinsya sa Davao del Sur. Mabito siyang gisulti atong convocation. Ayaw mo kay citate niya mo adto diha kay naraman na diha ang Kapitolyo. Himuan ninyong mas aktibo pagyod ang makalihukan sa mga Muslim kay kanunay ang iyahang administrasyon. Siya nagsulti ani kagahapon ang administrasyon ni Governor Cagas sa Kapitolyo kanunay musuporta sa mga aktibidades sa itong mga kaigsunang Muslim o sa ito ang mga indigenous people. O si Ma'am Norma nagsulti wa gyud na kalimte, wa gyud na talikde na anak kanunay sa programa, na anak kanunay nakatutok ang Kapitolyo sa programa o proyekto para sa itong mga kaigsunang Muslim, para sa itong mga kaigsunang indigenous people. At pasabot lamang niya na mga igala, tanan ang atong Kapitolyo sa administrasyon ni Governor Cagas o sa mga tribo nimo o sa mga relihiyon nimo, basta kay taga Davao del Sur ka, apil ka kanunay sa mga programa o proyekto. Kana lang ngodaan ng pagkalsada, kanang kalsada para man sa tanan. Kabalo naman yun nga piti daghana gipasiminto si Governor Dodo Cagas. Ang dumade ang mga kagas, daghan na kay mga napasiminto nga mga kalsada. Example na to ang kalsada. Ang pagpasiminto sa mga kalsada timailhan ka proyekto ka na nga way pili. Kung minus kang pasiminto kalsada, pilion na pa yun nimo ng dalan niya kundi asa ka daog. Tawa kay klaro. Pero mga kagas, mga igala, sayod man tanihan ng halos ng simintado na. Kanang kalsada, proyekto ka na nga nagpamatuod na walay pili ang administrasyon. Kaya ano man, pati man ng kalaban ni mus politika, pwede man mo agi diya. Ang punto na to din may buntang ni Feli Escobar. Punto na to, punto de vista na to mga igala, ang pagpanerbisyo sa mga kagas, kabalo na tawa na pili. Gani karon ang Kapitolyo, makabantay mo, dagan ang tao karon kay naa na po yung mga nag-apply og scholarship program. Wala yun na hunong na basta si Governor Dodo Cagas ang magdumala sa probinsya, naagyod na dangpanan sa mga batanon niya buot magtuon, buot miskwela, mag-avail sa scholarship program, naagyod na programa din og daghan na ang mga scholars produkto sa Dodo Cagas Scholars og sa Congresswoman Didi Cagas Scholars. Kaya klarohon nato nganong ipangalan nato din kay para mailhan sa mga mailhan sa mga ginikanan, mailhan sa Miss Scholars nga mi-graduate sila tungod sa maayong pagdumala ni Governor Dodo Cagas kay dunay dakong pondo gitarong pagdala ang programa sa edukasyon, mao nang nahimo kang produkto, nahimo kang nagmalampuson ka sa imuhang kinabuhi tungod sa scholar ni Dodo Cagas o ni Didi Cagas, ang atong gobernador o ang atong congressman. Moro man na itumong din nganong atong isulti nga Cagas Scholars ka para dili ta makalimot kay ang uban baya no na baya nakasulay na baya taglaing gobernador o asa ba produkto sa scholar nila be. Isud na kay ba nga basin niya mag-credit pahinoon dito sa walay agi. It's unfair. Dapat tagaan na itong bili, tagaan na itong importansya, labi na itong mga nahimo ng professional karon.
nakalahutay gyud og naka-avail gyud sa scholarship program sa Kapitolyo under the leadership of Governor Dodo Cagas o di ba ka sa CHED sa pagpaningkamot usab ni Congresswoman Didi Cagas. Daghan kaayo nga mga nakafocus aning administrasyon na atong gisulti ganina sa mga Muslim community, sa mga indigenous people, sa mga tribo, bisan usang mga tribo, nakatutok na ay programa, na ay pagtagad. Ingon ni Ma'am Bay Rivera, wala talikdi, wala kalimti ni Governor Cagas. Ingon man usab sa edukasyon. Ingon man usab sa panglawas. Hindi na nato na ikilalis ato ning gisulti karon kay ngano man nagkaduol na mo humanay na pud ang Mayo, Hunyo na. July, August, September, October, filing na og certificate of candidacy. Diha na nato mahibalaan ang mga kisag yun ang seryoso nga mga managan. Mo na nga i-refresh nato nga itong mga kagalingon nga ang mga Cagases gikan kaniadto hantod karon walay paglubad. Ang ayan gihapon natong pilion sa umaabot kay duol na lamang yun ni. Atong Enero pa lang daan kumbate na. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo na ta. Samot ng kumbate na gyud no. Daghang mga nanggawas yung mga fake accounts. Mga dami accounts. So kailangan nato timan-an mga igala nga sa umaabot ng eleksyon ang gahom na sa tuang mga kamot. Ang kaugmaon nato, ang kaugmaon sa tuang anak, ang kaugmaon sa tuang probinsya, naa sa tuang mga palad, nasa tuang mga kamot. Ato ang gahom. Kanang mga nasa posisyon, mga presidente, vice president, senator, congressman, governor, vice governor, mga board members, mayors, vice mayors, mga councilors, anang eleksyon wa na sila gahom. Anang Mayo, sa pizza sa Mayo, sa 2022, wala na sila gahom, ana. Ang gahom naa sa ato mga botante. Wa na sila power. Mao na nga sa ato ang time kanang adlaw kita may hawd ana. Ayaw kumpiyansa. Ayaw padala sa mga lingla sa salapi. Mga pahinumdom ni ha. Ayaw isugal ang imong probinsya nga gimahal. Ayaw isugal ang kinabuhi sa imong mga anak. Kay og muboto kag pulpol, muboto kag inutil, muboto kag kurakot, wala. Walay scholar ang imong anak. Wala tay tarong kalsada. Walay proyekto sa gobyerno nga makita. Ang hayahay, ang politiko o ang mga sip-sip sa politiko. Pilia ang sakto, pilia ang tama. Sa among ginasulti din mao ni ang tinuod niya na hitabo, mao ni ang gihimo sa administrasyong Cagas. Kung ikaw nakauyon, di lang kay muboto ka, kundi ikampanya pagyudi mo. Kay para sa Davao del Sur ning tanan, para kanatong tanan, para sa atong mga anak, para sa kalambuan sa mga mag-uuma, kalambuan sa mga tribo, unsa man kang relihiyon, ikampanya ang matarong, ikampanya si Governor Dodo Cagas, kay mo balik siya pagka-gobernador sa iyang pinaka-last katapusang term as governor in this province.